Kita ba? Kita na kong damang ron, pre. Ngita dia, pre, kay bugno taron. Sige, Bugno tag damang ron. Ngita dia. tungituman ba? Pupisok ito. Bro kuya biya ning kuana ni pre, kining sagbutan kining mga sagbot diri ba kay nay lamok diri nga dili makitaan ba? Pwede, lamok nga di makita. Oh, paake ko gani ha. Kita ba? Kasi dara ay giyok dara. Dara kanyo. Nana, tara tara. Wala sa may mga malumok. Sige, kay makitaan diri, makitaan ba? Ay, Kita oi. tara pre, balhin tayo diri, daghang kay lamok dia. Ali diri. Kay, wa may damang pre, ayon sa may maayo ani pre, nindot sa tayo. Ngawa jud. Kay Pre, nay lamok ang agtang pre? Ako koy makita pre. Ha? Ako koy makita. Wala. Perti na yung katula ka niya ko inantos. Wala man. Man, wa may nagdugo. Sa katulaw. Di yun makita ang mga lamok. Kuya awa bang lamok diri pre. Wala man gyud pre. Invisible man. Katula, uy. Katul ba yun no? Bong ko pa. Wala man gyapon. Dara. Sige. Na. Sige. Ha? Kinay mo na ni. Bunal. Wala man gyapon. Man. Ay. Uy, dara pre, makita na ko madara ko. Sige. Buwan na piya, tarungan to bunal ha. Oo. Ay sayo sa. Ayo sa. Kani lang kay tarungon jud nato ni kay ganiha rin naglagot kung ano ba. Sige. Kani lang ha. Ako'y bahala. Basta kay tarungan jud. basta ihap ko kuan. Isa, duha, tulo. Buy ina kay dito na ako ha. Kay nagliyok ko nagliyok. Kani lang. Sige, tarungan jud. Sige. Yep. Tarunga. Ayaw kani ang bangag ko Sige. kuan bangag ay palutsa ay Ako'y palutsa. bahala ni. Ay palutsa. Sige. Ha? Sige. Kasi nakakuan diha ha. Toro. Ayaw. Sige. Kini ba kini kanay bangag kana ba ana kana. Iya, tarunga ha. Tarunga, yep. ha. Sige. Sige. Pasalingan ako, pre. Oh, Makuha ko ning lamukan ni, ha? Pasal, Kay pre. duha ta ka buok. Gibinuangan jud ta ning lamukan ni, ha? tarungan Karon. jud. Tarungan jud. Kuha jud ka. Sige, Kuha sige. jud ni. Kadali lang. Sige. Pisto. Ana ayaw ka na. No, sige. Ligo na ba? Kay Okay. basig kusgan ning lamukan ni. Ako'y bahala. Nguyap ko isa, duha, tulo. Buy ha. Buy. Sige. Game. Dali lang. Sige. Unsa may klase nga pag nakop nako ani pero ana o ana. Ana lang no. bro, kay- Ana no. Oh. Oh sige. Oh, Sige. sige. Yeah. Nguyap ko ha, buy ha. Oh, sige. Paminaw. Okay. Andam ba? Sige. Okay na, okay na? pre. Oh. Sige. Isa. Ako ihap lang ko. Sige. Isa. Duha. Tulo. Wala man pre. Ako amang antay mo nalan pre. Sige pre. Ito. Amaw yun yung lamuka ni ba? Naigo pre. Ha? Naigo. Wala. Wa man nakuha pre. Abdi kayo eh. Kita oy. Ang yung pasta man yung idlasa pre ba? Pre. Basta. Nasa mo naong. Sige pre. Ay jugliyo ka. Kini pre no. Murag katol no. Murag mo ni siya no. Mo na. Mo ni pre no. Isa pre. Ha? Tarunga pre ha? Ay sa pre. Tarungag kanang mapatay na yun. Ikuwasan ako pre. Oh sige. Kining murag kini no. Kini dapit sa akuan. Dalunggan pre. Mo ni no. Oh mana. Oh sige. Ay padukaya kay pre Uy, pista katula. uy, 1 2 3 kinap. Patay pre patay. Wala man pre. Asal Kuya, wala Uy, mo ka. ayaw giyok pre. Asa, Ayaw asa, giyok. asa. Ayaw giyok. Asa man, Dara. Oh, mao gyud ni. Asa, pre. Unay nagitom gamay oh. Sige ah. Oh, mao ni pre. Kadali lang ha. Oh sige. Ha? Ayaw giyok. Hindi ko mo. Ayaw giyok ha. Ha? Oh sige. Ay. Wala man gihapon pre. Di ara pre. Kasa. Di ara Asa? dipilit. Say mo Sige daw. pre. Dipilit. Sige daw. Sumbago na lang nako ni. Ha? One. Sige. Kuha.
Wa man pud. Ha? Ano na ko? Pero nagbong. Ay, ay, Nagbong. Ha? Pero ba nagbong oh. nagbong. Bunay. Ay, Giyok. Sinilas pre. Oh, to na. Usbi. Tuwa na. Ayaw. Ay, Giyok. Ay, Giyok. Okay. Kasi nilas pa ha. Kasi nilas ha. Ikaw muna. Ikaw ka ba? Isa ka na lang. Ayaw lihok lagi kay mo. Mambak. Tuwan ako. Ayaw sa wala pa. Dali. Dara. Ano ba sinilas? Pre. Ayaw lihok pre. Patay na yun ni Ron. Yan na pre. Ukbo na ko pre ha. Ukbo na ko ha. Tanawa. Basig buhi pa ni. Oh, patay na siya no. Oh, dara oh. Maklaro gid siya pre. Basta patay na. Pero kung buhi pa mura sa invisible. ba oh? Kuya din sila nga lamok pre no. Di makita basta kuan. Kuya, Kanang buhi pa sila. Pero patay na. Makita dahil maklaro gid siya pre basta patay na. Grabing lamuka Pastang dugaya na matay aning lamuka pre. Dagan pa na diri ba? Ang company ba? Asa kang mga igsuon ani pre no? Patya na pre. Kay ako. Buna ni kana. Igsuon. Oh, tanawa yung igsuon pre, patay no. Oh. Tiwasi pre. Be. Bakit ang lamok ano? Buna ni pre kana. Tanawa, musukol pre. Musukol. Ano ka pre? Ha? Ay, tingnan pre. Baka na serious pre. Pre. What's up mga katang no? So, mag-shout out ta karon. So guys, dugay guys sila nakapatay sa lamok. Guys, paunsa na mo mapatay ang lamok nga invisible man to? Di maklaro siya pag Maklaro siya pagpatay na. patay na. Guys, mag-shoutout meron. So thank you guys sa pagtanaw sa mga video. So para sa inyo kanang ang comment nga pa shoutout na guro mo na mo. Pero wala ninyo natanaw ang video ba? So paki-check lang ko sa mga video diya guys kaya nag-shoutout yun may. Kutob sa mo comment nga mabasahan na mo. Paki-check po sa inyong comment basta na love na wala. Dili lang kayo may mo reply kay kuan unsa ni para fair. Then pag na-love na namo na inyong comment, sabihin na recorded na nga shout out mo na mo. So paki-check sa mga video para nga makita niyo yung shout out. So mag-shout out na pud mi. So guys, para sa kuan ako i-TikTok diri bago lang ako ni gisugdan. So paki-follow para kuan unsa ni good vibes na ta. Ikaw kay TikTok? TikTok. Ikaw wala. Nakoy kuan. Tik. Wala ito. So paki-follow sa akong TikTok guys. So what's up mga katang? Mag-shoutout ni Ron sa mga nagpa-shoutout no ko. First shoutout kay Relay na sa Tagum City, then kay Onas colleague Leonardo Jr. Shoutout, then kay RC Tol shoutout, then kay Lance Martura shoutout, then kay Suyam Armando shoutout na rin, then kay DJ SM Marcos Ashley Nieva shoutout, kay GSCS Grand Supreme shout out, GS Grand Supreme Council of Shadow, thank you, and kay Kwentong Noisky YouTube channel paki-support, then kay Richel Blanca Flor shout out rin sa pamilya Gamaw o Blanca Flor sa Kuwait. Okay, then kay Jewel Mohado shout out from Rizal, then kay Dongre Saluta, kay Brian Tariman, then kay Hongski TV shout out. So perting daghan na yung shout out 3 guys. So amo lang pong shout out. Then shout out kay Rontoy Cute Side, then kay Ron's Vlog, kay Bob Silana shout out, then kay GM Palaboy shout out, then kay Faisal Sapare, then kay Raghad M, Neil Donaire, then kay Kate Jasper Vlogs shout out kay Joseph Elden Domilis, then kay Cutie watching from Qatar shout out kay Scorpion,
Then kay Donha TV, okay, pag-support sa YouTube channel, Donha TV, shout out. Then kay Marlon Barbera, shout out. Ay, shout out tayo sa kuan. Sa katoy mong katungdanan sa Turin. Batiin mo yung mga Sunod na lang, sunod na lang. Okay, What's up guys? shout out rin kay James Cation, then kay Danilo Ortiz. Marvin Patubay, shout out kay Edjan Ohendra, kay Jonathan Obas, Brian Clarin, shout out. Mga kalaman ni Jerome, shout out. Then kay Janine Faustino, shout out. O John Paul Marshall, shout out. GR Gelsiano, shout out. Gabrehanon Tabain, shout out. Then Prajan Brothers, shout out. San Isidro Briners, Del Donaire. Then kay Okiti Cutie dahil sa pamilya niya sa Managa, Taparan Family, Corbada, Poblacion Dos, Escobal, especially sa akong bana Michael Villarmino Escobal, ug sa akong kidos Lloyd og Ivan J. Lord, shout out. Then kay Grace Sardido na paran from Commonwealth, Quezon City. Shout out. Okay, kung makita niyo na guys, mukarga nagtaglima ka sa akong Cupras every I'm ready, boy. Alexis Vanguardia Jr. Oy mga taga Turil, abangan nyo. Kay Lolo Balong, shout out. Sana tindihan mo. Pag na kayo kalana Ikaw kung na lang, na ikaw na, shout out, Tad. Sunod na lang. Okay, Sige, shout out wala tanapin sa vlog. Sunod na lang. sige. So wala lang guys, don't forget to like, forget. comment, share, and subscribe. Para